The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Psalm 119:105, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Before anything else, di pa kita magpadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos, nining Bible study sa YouTube o sa Facebook under the ministry of the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Sa di pa kita magsugod, pagpadayon, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. Because if you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and so you will be ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins or confessing them. The issue is faith alone in Christ alone. Because John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, sa hilom magaampo kita. Let us pray. Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves once again in this Bible study through the YouTube and Facebook, to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided
the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word today, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are here once again sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, ug I hope ana kita sa mayong panglawas. Ikaw higala, ikaw fellow believer, I hope you are in good health, alert, with a clear mind. We are alive and kicking, we are still breathing. Kini gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita angay niini, dili kita takos niini. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it, because it is grace. Boy no, nining adlaw ana kita'y laing pag-isgutan. Mga pagtulunan gyapon kini sa balaang kasulatan o dapit ka sa pagbukas sa imong pangisip karon, pangunahuna aron imong tutugag maayo kining mga punto sa doktrina nga atong pagtukion. Unas tanan, pangutanon ta ka, nganong buhi ka pa man karon? Why are you still alive? Tungod ba kay wa ka pa man mamatay? Mo ba? Ang tubag, igala buhi ka pa hangtod ning higayuna, tungod kay dili kay tungod kay sige kaon ug unsang klases mga pagkaon, dili ka na mao ang hinungdan nganong buhi ka pa hangtod ning higayuna. Ang tukma giyong tubag nining mong pangutana, nabahin kini ngadtos duha ka mata nga tubag nga mao kining mosunod. Una, kung ikaw sa kadili magtotoo, you are still an unbeliever. Buhi ka pa karon tungod kay buot sa Dios nga ikaw maluwas. God wants you to get saved. Kay matud pas mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kanang una nga bersikulo nga akong ihatag kanimo pan aniya payusa. Segundo Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Okay, mao kana ang primero nato nga bahin nga nganong buhi ka pa. Okay? Ikaduha, kung ikaw usa na ka magtotoo, if you are now a believer in Jesus Christ, buhi ka pa karon igsuon, mutawag ko kanimo igsuon kay ikaw magtotoo ka man. Buhi ka pa karon tungod kay buot sa Dios nga ikaw mutubo sa espirituhanong pagtubo, spiritual growth, ug makabot mo unta ang espirituhanong pagkahamtong.
Mao kanay kabubuton sa Dios. Kay matud pa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kay balo sa atong Ginoong ug manluluwas nga Ginoong Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Amen. Mao kanay gisultiha sa 2 Peter 3:18. Now, ang labing tinuod, buhi ka pa o buhi pa kita karong higayuna, gumikan lamang sa grasya sa Dios. Mao nay kanunay na akong igisubli-subli sa di pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gipabuhi pa kita, gumikan kay na ang kaluoy, gugma, grasya, kortesiya sa Dios. Tungod sa grasya sa Dios, nagasabot ka? Buhi pa kita tungod sa gitawag sa in English og logistical grace. Kining logistical grace, minus-minus pa nga panalangin. Sa tuyo, sa pagsustinto kanato o pagpabuhi kanato ni ining kalibutan na aron sa maong paagi, kita makatuon o makakaton sa pulong sa Dios o sa pagtubo niini. Ikaduha, escrow blessings o labaw pa sa grasya nga mga panalangin sa tuyo sa paghatag kanatong katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life, katakos sa pagigugma, capacity for love, katakos sa pagsinati o kalipay, capacity for happiness, bisan pa gani ang katakos sa pagsagubang o mga pag-antos kinabuhi. Ang sunod kong pangutana kanimo mao kini. Ya kong pangutana. Unsa man gyoy nag-unang tuyo nganong magtuon tas pulong sa Dios? What is the main reason why we are commanded to study God's Word? Aron ba nga malihiro o mahiniti o mabatid kita sa Biblia? Mao ba? O aron nga kita mahimong inila o mahimo unyang bantugan o pagandaygon sa mga tao? Tubag, dili. Dili kana mao ang tubag nga husto. Ang tukmang tubag dining pangutanaha mao kini. Aron nga si Ginoong Hesukristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. In order to make the Lord Jesus Christ real to our life. Mao kana ang tukma nga tubag. Mao ri tuyo nato nganong magtuon ta sa pulong sa Dios. Aniya pagyulaing pangutana alang kanimo. Sa unsa mang hinungdan nga gibuhat kita sa Dios? What is the reason why He created us? Mga tubag. Mga tubag. Una, aron kita makaila kaniya. Ikaduha, aron sa paghigugma kaniya. Ikatulo, aron kita mosimba kaniya, paghimaya kaniya. O nga ikaupat, aron kita makauban kaniya dito sa langit hangtod sa wala na katapusan. Apan ang tinuod, gibuhat sa Dios ang tao aron sa pagsulbad sa langit ng away, angelic conflict. Okay. Dili usa kita musul mahitungod niya na apan niya say lain pagyong pangutana. Unsaon taman sa pag-ila sa Dios? Tubag, pinaagi ra sa pagtuon sa iyang pulong. Dili na pinaagi sa pananaw, mga milagro, mga dili kasagarang pagpakita ug uban pa. Sanglit ang pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw nga paagi musangpot man niining musunod. Okay, mao ni resulta. Sa imo na bang pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw? Una niining resulta mo kini atong mailhan ug makatunan kinsa ug unsa ang Dios. Ikaduha, atong mailhan ug masabtan kung unsa ang iyang plano sa atong kinabuhi. Ikatulo, atong mailhan kinsa ug unsa usab kita sa atubangan sa Dios. Ikaupat, atong mailhan kung unsaon pagkahimo natong mga mananaog, winners niining kalibutan na
nining atong kalibutanon nga panginabuhi ug sa ato na unyang kinabuhi human ta mobiya ning kalibutana. Unsaon taman pagkahimong mga mananaog, mao kana ang punto. Unsaon taman pagkinabuhi sa kinabuhi nga may katinawan, kahulugan ug katuyuan. Well, aniya na sa laing pangutana. Unsaon taman sa pagtuon sa pulong sa Dios? Well, tubag, pinaagis pag tambong og simbahan, diin ang Biblia ginatudlo sa husto, tulid, makanunayon, matinud-anon, masubayon, apan sa pagi nga ginabutyag, gihubad, sumalas kasaysayan sa pagsulat niini, ginatudlo sa binahin-bahin o pinagi sa pag hubad sa Biblia gikan sa original nga pagsulat niini o kini gitudlo sa usa ka pastor magtutudlo nga nahiluna sa grasya, grace oriented, napunan sa Espiritu Santo, spirit filled o kinsa may gasa sa pagtudlo, who has the gift to teach. Kaya bigod nimo, dili gyud kita makakat-on sa pulong sa Dios pinagi sa pagbayloay og mga hunahuna kanabang sagad karon nga sharing sa in English pa. Kaya nga naman dili man kita makakat-on. Tubag, tungod kay niini karong panahon sa simbahan, in the church age nga kita nahisakop, diin ikaw ug ako nahisakop kung magtutuo ka. Ang tig-andam o gipialan ni Ginoong Jesucristo nga tigluto, food preparer sa pulong sa Dios, mao man ang pastor magtutudlo. Di ba ang tigluto man ang labing importanteng tao sa bisag unsang piging o salo-salo o kumbira o higala o igsuon? Ang pulong sa Dios mao ang kalanon sa kalag sa matag magtotoo, is the spiritual food. Nahinumdum ka sa pulong sa Dios diya sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4 nga nagkanayon og ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Ang matag magtotoo gimanduan manggod sa Dios sa pagtuon ug sa pagkat-on og kahibalo sa pagtulunan sa Biblia. Sanglit giingon man sa panultihon nga ang diutay rang kahibalo usa ka kapiligruhan. Sa in English pa, little knowledge is dangerous. Uban sa pag-angkon sa kahibalo sa pagtulunan sa Biblia, sinagulan kini og pagtuo pinagi sa pagpuno kanato sa Espiritu Santo, mapanag-iya ta ang pagsalig sa Dios. Mato na ang katako sa paghigugma kaniya o pagsimba kaniya. Ug musangpot pagyud kinig wa nay kahadlok ngadto sa tao. No more fear sa tao. Sa laktod nga pagkasulti, ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi mao nga kita makakabot sa espirituhanon tang pagkahamtong, spiritual maturity, nga diin maato na ang katako sa pagkinabuhi, katako sa paghigugma, o sa pagdawat o mga panalangin, ingon man kalipay, tungod kay sa dihang makakabot na kita nining maong ang spiritual maturity, maura gyud kini ang higayon diin kita makahimaya na kang Ginoong Jesucristo. Maura kana ang bahin o dapit nga kita makahimaya kang Ginoong Jesucristo. Unas tanan, ang ebanghelyo mao ang maayong balita, di lamang usa ka maayong tambag. Usa kini ka maayong balita nga nagpahibalo kanato nga mapasaylo kita sa atong mga sala ug nga mapanag-iya ta ang usa ka bag-ong kinabuhi, a new, brand new life. Sa pikas nga bahin, ang relihiyon dili makaluwas ni bisan kinsa.
religion cannot save. Kaya binimo, ang relihiyon, God, mao ang pagpaningkamot sa tao nga makakabot siya sa Dios. O kini di gyud mahimo. Dili man gyud. Imposible man gyud. Ang Kristyanismo, higala, mao ang buhat sa Dios sa pagkabot sa tao. Kitang tanan nga katawhan. Ang Kristyanismo, usa ka relasyon ngadto sa Dios. Samtang ang relihiyon, usa ka organisasyon o pundok. Mao na'y diferensya. Sa Kristyanismo, bisang kinsang tao ang makahibalo nga siya luwas. Makahibalo siya nga gipasahilo siya. Makahibalo nga siya mahilangit. Si Apostol Pablo miingon, ug tungod ni ini nag-antos ako. Apan wala ko kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod niadtong adlaw. Ang usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo makasiguro sa pagsalig pinagi sa iyang pag-ingon og ako mahilangit tungod sa kaluoy o grasya sa Dios. Dili man na pagpahambog. Bisan tulog dili ako takos ni ini, matud pa niya ang usa ka Kristohanon. Bisan tulog dili ako takos ni ini. Takos gani unta akong paghukom o pag-adto sa impyerno. Usa ako ka makasasala sama ni bisan kinsa. Just like anybody else. Apan nagtuo ako kang Ginoong Hesukristo, ingon nga ako manuluwas. I believed in Him. Ug sanglit ang Dios man mismo ang nagapasalig kanatong kaluwasan, pinaagi lang sa pagtuo ni Kristo, nan ako mahilangit. Ug kini dili pagka-arugante, dili pagka-mapahitason, kundi pagpahiubos hinuon ngadto sa Dios. Sa pikas nga bahin, ang mga dili magtutuo nagmasaligon sa ilang kaugalingong pagkamatarong ug mini nga pagkamasulundon, mini nga Kristyanismo. Busa, alang kanila, dili na sila manginahanglan og usa ka manluluwas. Tingali na dungog mo na kining usa ka mini nga pagtuo. Kaingon og, anaa kita sa panag-igsuunay nga katawhan ubos sa pagkaamahan sa Dios. We are under the fatherhood of God. Apan, pangutanon ta ka niining, o pangutanon ta kining mga tawhana nga nagtuo niini. Kung unsa man ang ilang hunahuna bahin sa gisulti sa Galacia, Kapitulo 4, versikulo 5 ngadto sa 7, nga nagkanayon niini. Aron pagluwas niadtong nailalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon kundi anak na. Ug tungod kay kamo iya namang mga anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anak kaniya. Sa laing pagkasulti, gawas kun atong nadawat ang Espiritu sa pagkasinagop nga anak sa Dios, adopted. Wa kita'y katungod sa pagtawag sa Dios ug amahan. Abi nimo, usa sa mga hinungdan nganong magmagahi ang kasing-kasing sa dili magtotoo, negatibong kawabuto niya, ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, mao ang iyang panatiko og relihiyosong giagian kanhi. Kini siya moingon og magpabilin gyud ko sa akong relihiyon tungod kay kami man ang mayoriya, daghan man mi. Mao kanay giingon og hingpit nga pagka kinuwanggol gyud. Pabasaha ra gud ang di magtutuo diha sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 13 o 14. Kay kini nagkanayon ra ba? Niining musunod. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan.
kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Only few. Apan hinoon, katungod man kini sa pagpilis tao o tinuyuan man kini sa kabubuton sa tao. Mao hinungdan nga si Ginoong Hesukristo wa moanhi aron pagdahag pakigdait kundili panagbahin-bahin na kana sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 49 ngadto sa 53. Kini nagpasabot nga anaay panagbahin-bahin sa usa ka manimalay sa dihang adunay usa o kaduha sa kasakop sa mong panimalay nga mahimong magtotoo ug ang tanang sakop sa mong panimalay magpabiling mga dili magtotoo. Apan ang tinuod mao nga ang usa nga nahisakop na sa Dios mao ang mayoriya. One with God is a majority. Dugang paniini ang pagtuo nga si Ginoong Hesukristo namatay dito sa ibabaw sa krus kana kasaysayan lamang. Apan ang pagtuo nga siya namatay dito sa krus tungod ug alang kanimo mao nay kaluwasan. Ayaw kalimti kini. Ang kaluwasan mao ra gihapon kanunay sukad pas kaniadto. Kanunay gihapon karon ug sa kanunay mao ra gyud gihapon nga mao kini. Pinaagi sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Ang pagtuo sa Dios dili gani mo ipaagi sa kaluwasan, kundi ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nagkanayon man ug ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi kanako. Maangko ni bisan kinsa ang kaluwasan, pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang bugtong paagi o pagtuo, ang bugtong pagtuo nga makaluwas, mao lamang ang pagtuo ug di na kana kadugangan. Pagtuo ra. Nganong mutuo man kita nga naay nasod nga gihandang Australia, bisag wa gani kita makaadto ng dapita. O ka sa bisag unsang nasod, ato ba sa Netherlands, Switzerland, asang dapita. Ngano man? Tubag? Tungod kay gitudluan man kita pinagig mga libro bahin niya na, di ba? Ngano mang mutuo man kita nga ang usa dugangag usa musangpot kini will result sa pagkaduha. Ngano man? Tubag? Tungod sa mga libro nga may kalabutan sa matematika pinagi sa pagtudlo kanato nini sa mga magtutudlo sa arithmetic, di ba? Karon sa dihang ang Dios na mismo ang musulti gyud nga ni kanato nga nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Naanas mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Nan kung mao ka na iyang gisulti, magduha-duha ka pa bagyod sa pagdawat ug sa pagtuo niya ng mga pulungan sa Dios. Iya namang yun ang mga pulong. Ang Dios na gyud mismo ang nagasulti niya na nga ni kanato. Magduha-duha ka pa bagyod niya na. Now, kining musunod nga talaan, dili ni kaluwasan. Di ni maingon nga kaluwasan, dili mahimo nga kining kaluwasan. Ang una, ang pagpabautismo. Pagpabunyag ba? Dili ni kaluwasan. Mahimo man pabautismo ka ba o di? Kapan di na mo'y basihan sa imong kaluwasan. Ikaduha, ang pagpasakop sa usa ka simbahan. Being a member of a church. Ikatulo, ang pagsunod sa gitawag sa in English o golden rule. Ikaupat, ang pagkinabuhig matarong nga kinabuhi. Nawa man kung ingon og di maayo ning magkinabuhig matarong nga kinabuhi.
Pandili ka na mo'y basihan sa kaluwasan. Ikalima, ang pag-iisa sa imong mga kamot. Dili kini mo'y paagis kaluwasan. Saan naman tong kawatan nga dito sa kiliran sa atong Ginoo samtang gadupa siya sa cross. Saan ng pag-isa siyang kamot nga lansang man tong duha niya ka kamot. Unya ikaunom, ang pagluhod sa simbahan nga nagalakaw gikas putahan paingon sa altar nini. Dili po na mo'y basis kaluwasan. Ikapito, ang pagdapit ni Kristo nga na sa imong kinabuhi, imong kasing-kasing, Ikawalo, ang pagbuhat og maayo. Ikasiyam, ang pagsunod sa napulo ka mga sugo. Ikanapo, ang pagbiya mo sa imong mga bisyo. Ikanapo usa, ang pagkasubo o pagbasol sa imong mga sala. Kadto tanan mga igsuon, dili kadto maoy paagi sa kaluwasan. Higala, pagtuo lamang kang Hesukristo lamang maoy kaluwasan. Wa nay lain. Ang Juan Kapitulo 3, versikulo 36 nagaingon man, ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabilin hinuon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kahangturan. Amigod nimo, ang tao maluwas lamang pinagis pagtuo, dili pinagis mga buhat. Balikon ko sa pag-ingon, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sabta pag-ayo ang gipamulong diha sa Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Nga nagaingon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Maayog yung pagkatinaw, pagkatataw, pagkaklaro niya na. Kay unaw na aragod kini. Kung mahimo pas tao ang pagbuhat aron siya maluwas, adunay duha ka butang nga matinuod unta ug mao kini mosunod. Una, nga maobligado ang Dios sa pagluwas sa tao pinaagi niya na. Ikaduha, ang dili magtutuo makapasigarbo na unya nga ang kunon gyud niya kini gikan sa Dios. Sublion tas pag-ingon nga ang tao maluwas lamang pinaagis pagtuo ug dili pinaagis mga binuhatan. Matud pa sa Galacia Kapitulo 2, versikulo 16, apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Hesukristo ug dili sa pagtuman sa balaod. Bisan gani kami nagtuo man kang Kristo Jesus aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ug labot pa, ang kaluwasan gasa man sa Dios. Episo Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9. Sa atong gibasa di palang dugay. Akong gibatbat diha kanimo. Kanang maong gasa madawat lamang pinagis pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Abi nimo, ang pagtuo usa ka way merito nga tawhanong pagpanabot. Non-meritorious perception. Way makapaningkamot sa pag-angkon niana ni angayan ni ana ni makabuhat alang ni ana. Wala. Aniya pag-iangay nimong sabton. Ang Juan Kapitulo 3, versikulo 16, nagkanayon nini. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Di ba tataw ka na? Pangutan-on ta ka,
Giunsa man pagkaluwas niadtong usa ka kawatan nga gilansang usab didto sa kilid ni Kristo niadtong paglansang sa krus sa atong Ginoo. Giunsa man pagkaluwas niadtong maong kawatan. Iya bang giisa ang iyang mga kamot? Unsa man niya pag-isa lagi sa iyang mga kamot nga gilansang man tong duha niya ka kamot. Abe, paminaw. Ang maong kawatan igo rang miangkon kang Kristo nga iyang Ginoo manuluwas. Maura. Sa pag-ingon niya ngadto sa atong Ginoo, Ginoo, hinumdumi in taon ako kung atua ka na sa imong gingharian. Unsa may gitubag sa atong Ginoo kaniya. Karong adlaw adto kas paraiso uban kanako. Di ba? Ang gihimo sa maong kawatan, maura gyud ang pagbutyag sa iyang pagtuo. Wa na siya laing gihimo, gawas lamang sa pagtuo. Ug siya, naon sa, naluwas. Kaya ang tinuod God, ang pagtagad o attitude mo ngadto kang Kristo, maura baya ang nagadeterminar sa dayon mo ng kaugmaon. Busa, responsibilidad sa matang usa ka tawo ang pagdawat niya kang Kristo ingon nga iyang manluwas. Sanglit ang pagbuhat sa ingon sama raman nga siya positibong misanong ngadto sa stimulus o agda o aghat sa Dios nga kinahanglan niyang tubagon. Ang pulong sa Dios diya sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 13 na kanayon. Kung tinuuray kang mangita kanako, imo kong makaplagan. Karon pangutan-on na sad kanako. Giunsa man nimo pagkahimong sakop sa imong panimalay? How did you become a member of your human family? Giunsa man. Tubag? Tubag niini mao nga tungod kay gihimugso, gipagkatao ka, di ba? Because you were born. Sa sama usab nga kahimtang diha sa espirituhanong pagkabutang nahimo kang sakop sa panimalay sa Dios tungod usab kay gihimugso ka. Sakto? You were born. You were born again. Nganong ingon man kininini, mangutan na katingali, ang tubag? Tungod kay ang pagtuo kang Kristo mauman ang paagi o proseso sa pagkatao pag-usab, ikaduhang pagkahimugso o sa sagad mong madungog sa English o being born again. Ang pulong sa Dios nagkanayon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usab. Naanas Juan 3:3 o Juan 3:7. Now kining maong bersikulo naghisgot og espirituhanong pagkahimugso, dili pisikal. Kaya abigod nimo ang kaluwasan nagkahulugan og usa ka pagtabang o usa ka pagtubos, rescue. Pagtubos gikan sa unsa man? Pagtubos gikan sa makaluluoy og alaot nga kahimtang sa tao. Ang hingpit nga pagkahimulag niya gikan sa Dios tungod sa iyang pagkamakasasala. Ang Roma kapitulo 3 bersikulo 23 nagasulti niini, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Ingon man ang Roma kapitulo 3 bersikulo 10 nagsulti, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Dugang pagyunini, nagsulti usab ang Roma kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayong espiritual. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga anak ang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Dinhi una kita mohunong kung ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Gidapit ka gihapon sa pakiguban ning atong Vic Balbido Evangelistic Ministry.
nga you can visit the channel sa YouTube o sa Facebook o makapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga may nungdanon kayo sa atong kinabuhi. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, atong ipahinungod kining nahibiling mga gutlo. Niining atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw, paghulagway bahin sa kaluwasan, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It's time, if you are an unbeliever, meaning gutlua, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. Nagatanyag siya kinabuhing walay katapusan. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, ang tanan, buot o kinabuhing walay katapusan. So, if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, He appeared as God and man. That is who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here on earth, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge that are yours, He judged in Christ. So, now your sins are not a block. They are not an issue anymore when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so, because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 says, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that is the moment of your eternal future. Therefore, I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo kita. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. Kining tanan among giampo, tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.